dat. Pagkuman to di. Dito abit na sila mo vlog. Sige. Bali na po. Sige, ang suka. Sige na to tayo. Okay na na? Ready na na? Hindi na. Parang ba? Utsa ni yung lingkuranan na niya. Ano? Dinig ko dun sa mga bata. Ada ka? Okay ra. Okay na ba? Kinsa may mag... Klaro man, klaro. Kitsa yung main nga host. Ako? Dapat ang pinakasikat. Ikaw, boss. Masikat man kasamang duha. Di man kay lain mo kay nagkalo mong gud. Ay, pagkalupos. Ay, pagkala makita ka. Dini ka dapat post. Bro, man tag mga kuanan niya. Sige, okay, mag-vlog to no. Okay, Roy. Kamu lang mag-usap. Baday trio kita rin mag-host na. Alam mo gina siya, ang vlog man gud dapat isar ka bug ang host niya. Kung naman galing mga backup galing. Si babakap to lang sila. Dili. Ano yung mga tao, mag-unsam na sila. Dapat atong ipapan. Sige, Ako di ka ba natuto mag-vlog? Kaban sila. ata sa ina. Ay, dili. Delete man. Tipan ni sila. Ay, gitar ang tuloy. Sige, hindi mo na may suga dito. Ito may pasigya. Sige. Hindi mo siya magini kita mag-vlog o sila. Di kay ano may intro una. Sa ang lugar niyo pag-intro hindi ka mag-istorya. Di ba? Istorya pa aya pa rin mo introduce ang mga kuan. Kung wala pa di saan sila. Di ba pwede? Pero kung sa may idea po na ito kung mag-vlog. Dapat Tapos, mag-intro ka. Tapos, Intro. Oh. So, sige, ano lang, boss, may gabi sa tanan. Sige. Sige. Kada ba? Kanang introduce aka. Tubaw sa kamera, unsa mo ning dito magatubang layo, mangkayo. Okay. May gabi Ay may gabi. Dapat Nagsabot ka tayong gabi. ang goda what if lugar o buntag sila nananaw kay di sa YouTube ba ani. Ano sa may sisulti ko din ako? Dapat what if kung buntag be? Mayo na lang. May adlaw na lang. Ha? May adlaw. Gabi isan sila mami. Manan. Duha na lang para sure. Mayong adlaw, mayong gabi, ana na lang. Sige dito, atubang Lain post man. ayo dito. Kung Lain. ana maganda ako mag-vlog, bitaw ka, magatubang giga sa kamera, dapat ana Na. bang Pero sa man to, gabi, buntag. Ano sa? duha Doa. para sure. Sige. 1, 2, 3. Mayong adlaw, mayong gabi kaninyong tanan, mga kaikso. Kamix day, kamix. Again. Mayong adlaw kaninyong mga migs. O mayong gabi kaninyong mga migs. Lain man Say mga paminahon. mix. Lain paminahon. Yan ang ginawa mo nimo. Dapat isa lang. Dapat isa na. Ay, sir. Jam, may adlaw, mayong buntag o mayong gabi kaninyong. Ana. Oh, ana. Pilang hapon, kinamay hapon. Buntag o gabi, shortcut kayo. Ha? Arga. At tulog, taas na masag kayo eh. Buntag, gapon, gabi. Dili wala man ay ang vlog mong wala man sa limit good. Bala na kaya, bala pag buntag. Sige Mas go. na. Okay. Intro lang ganyan na. Alam nga, taas kay buntag, gapon, Si Pupi na lang mag-host. Ako na lang. Si Pupi na lang mag-host. Adri kayo. Sige. Wala, dili ka kuan. Malo, igo ra ka mo kantag. Sam. Okay. Ready? Ready go. Smile mo ah. Sige. May buntag, may hapon, may gabi, mga migs. Natakaran ni sa atong... Asa man ta? Ay, Ingon na to, Hotel ingon. naman, Lord. Dili man sa kuan bike. Usahay ba dili mo importante ang lugar. Dili asa man ta dapat magbutang. So may lugar ko. May buntag, may hapon. Pwede ron siya nag-uban nin tulo. Ano ra ba? Sige. Ano kailangan ba? Ready, go. Lain po kay Kuya Pilog lugar. Ay, kaya ang kuwan. Ready? May buntag, may hapon, may gabi, mga migs. Kauban mi karon tulo. O natakaron sa... Introduce ni ang ngalan Introduce mo ba? ng ngalan. Ngalan. Sige. Ngalan man na. Ngalan. Mag-vlog magug ka kay dapat makabalo ng audience sa ato mga ngalan. So lahat po kayo kaming tulo. Ano silang tulo? Kinsa na silang tulo? So pag human ako ingon sa tulo, ana dayon. Oh, ngalan na. Ready, 1, 2, ready, go. May buntag, may udto, may hapon, may gabi, mga Wala migs. udto eh. Wala na ito. Wala udto hapon. Ganun. Buntag, Buntag, hapon, gabi. Oh, kanara. Ready? May buntag, may hapon, may gabi, mga migs. Nami karong tulo ni si JR, si Epos, og my name is Master Poppy. Okay. And of course, natakaroon sa atong vlog nga dinganlan og
Luog ba kayo sa kong vlog? Nawa ka balo. I-plaster ng tanadaan ang ngalan. Ayat ang magkuhan. Lain kina. Vlog niya di ka mao ako di. Ako na lang di-try ko. Magkatawa mo ka mix. Magkatawa. Ikaw Hindi lang. nakalimot na gugo. Magkatawa ko basta makalimot ko. Ikaw lang. Dapat kuhaan ka ng istorya mo sa tao serious. Mugani gakatawa. Gakadamay dyan na. Ay magkatawa. Lain. Ay magkatawa. Unsa man niya wala naman tayo nahihimuan niya. Mugani. Sige. Sige. Ay magkatawa na buga mapatay. Wala na. Okay ra. Okay ra. Hmm. Sige ra. Pero wala sa yung kanina kay. Tapos Kira mo. Itang dangas. talo. So, may buntag, may hapon, may gabi, mga Ayaw mix. na pagso. Mura na yung istorya una. Wa pa ganit na nagsunod. Nagsunod din ka. Wala Sige. Di, okay ra man na bay. Wala man ay problema siguro. Kaya mura ka Ang mga mga nakigisultidaan Lagi. ba? Sa mga mga tao, audience pananaw, mga bugok na, sa dagana ka na sa pananaw. Ay ikat na lang tungso. Sige, cut. Ikat na ikat. May buntag, may hapon, may gabi, mga mix. Oo, abi na kog naiso, wala malagi so. Ikat Naiso kay cut raman sad to. Ikat na na. lain. Sabot sa inyo, kamo Ay, na lang sa- mag-ano Hindi, yung i-try mag-host. lang. Sa i-try. Hindi ko ganahan mag-inami. I-try lang ba? I-try lang, binalan lang. Ah, sige na laiso. Mas ganahan ko mag-gon, mas ganahan ko mag... Nagiso. Abi ako. Sabi. May buntag, may hapon, may Basta, ulit. So, Galing ko Di, kalimot. so practice mo gano'n. di, good. Bastar una, bastar. Yeah, may hapon, may buntag, may hapon, may gabi. Mga mix, na si GR, si Master Poppy, o yours truly, ano lang. Ay na pag yours truly. Mura kag special ka ayo ana. Ang mga ngalan, si Ipos, dili si Ipos truly. Ah, sige, Mura ipos. magkag ikaw ang nagdala. Kami ra mag-upload. Sige. Sige na, kay. Sige. Okay. Mayong adlaw, may hapon, may gabi kaninyo diya, migs. Ay, balik. Kaninyo Mayong- mga mix, na. Mga migs. Mayong buntag, mayong hapon kaninyo diya, mga migs. Napay gabi eh. Tanon kinabata Ay. mo. Dili gini siya ganang kabalong. Ay, balik. Intro pa lang mo. Sige. Mayong buntag, mayong hapon, mayong gabi kaninyo diya, mga migs. Kauban ako diri karon si JR, si Master Poppy o si Efos na diri karon. Among Sige, gitawag. karon balik karon. Ayo ibalik ang karon. Yeah, karon. Sige na nga tagkat ani edit na butag karon. Kuha ko na tugtog kay dandan. Dapat kaisa ra. Sa Bastar, ana. bastar. Oh, ayo. Ikaw magkabagos. Mayong buntag, mayong hapon, mayong gabi kaninyo diya. Ayaw ninyo kuha na ingana kay murag nakautang sila na. Pasabon na lang nato nang sige tag maayong buntag bayong gabi lahi na sad bi. Unsa man? Lahi na sad. Unsa man? Kanang mo mo kalit nagtunga. Sa amok sakto naman ang tato na napraktisan na. Sumo kayo Try kay na to. na daw. I-try na to na ganang balik kalit na daw. nagtunga. Kalit na nagtunga. Sige. Ready? Eh, kasayang. Hawa na pus. 1 2 3 go. Ikaw dayon. Ay, wala ba ito? Ay, sige. Dili ka balo bay. Ay otro, balik tabi, balik ikaw mix kay para kabalo man ka sa imong bata istorya dali sa mix. Sige. Ikaw sa diapos. Sa samo ko, balik. Ay, dio kita ka sa kamera. Ay, makita sila. Ato lang ni. Okay, 1 3 Unsa man? 3 2 1. Tarungan na kantik. 1, 2, 3. Ano ba? 1 2 3. Ana dayon. Oh, sige, Oh, go. Okay. 1 2 3. Ay, isa pa na limit. O sa man 1, 2, 3. Ay, dayon no. 1, 2, 3. Ano? Di dapat 1 2 3. Ana dayon. Eh, balik. Ready? Sa mo kinisilan duha. Balik. 1 2 3. Maing hapon. Sorry. Oh, may hapon, may buntag. Balik balik. Una, mix dapat mayong buntag, mayong hapon, ug mayong gabi. Sunod gina sila Ready, duha. ready. 1 2 3. Go! May buntag, may hapon, may gabi, mga maze na si JR Kuyam, naapon si Epos, Ayo na mix, ano siya? Sagara sa kana mag-introduce dili na ka malingi. Okay naman. Mura ka wala kay dili ka sure. ana lugar ko, ana. Dili ana lang normal lang, ana lang siya direct sa ba. Ana. JR si Epos. Epos, ana. Ano ba? Sakit, mas tipnik ko, ani. Okay ra. Okay naman good to all. Dili malingi. Natural man tiningan. Murag dili ka ba lumag-host ba kay malingi si
sir. Lagi. Okay, sorry. True. 1, 2, 3. Good morning o good afternoon o good evening mga migs. Sus, nalas na lang ko no. Naindi mo! Nag-English na gano'y ko kayo para maintindihan ang lahat. Okay naman na ta. Dili kay ano siya, good morning o good afternoon o unsa man na oy. Dito sa lawas na siya. Ako na kaya to eh. Ikaw na lang, babe. Perfectionist kayo na. Hindi na lang, babe. Go. Ikaw eh, sama na kayo eh. Alahin na lang ta. Dala, tutut. Balik na to. Alahin na lang tayo. Sabang-sabang man sila na lang. Pakanta din nato si Ipus. Kanang mo viral. Sa'yo mo viral ba? Yan na lang ito. Sarang pag-urasa po. Ito na sana Ganira to hunaw-naon. ganina. Sige, raman mo reklamo mong good. Oh, ano yung na siya ganina. Nag-vlog ta, sige ta good morning niya. Wala kang takabalo unsa man atong content. Dapat sa say point good. Oh, Yung lisod mo sa gayo. Dapat kuan to all audience ba? Kuan to all audience. O kanay nga na lugar na yung maglabay-labay. Di mo sa gayo. Ako sa mga kuan. si palabay na. Oh, para sana sa iya oh, dilabay oh. Nag-excuse dapat sila kaya ang mga bata. Ang pangutahan na ni mga bata bari atong audience. Wala mo dito kabalo kung siya nananaw sa mo tigong lang bata o Kaya kita ganina ram tatanaman mong good. Pwede ra mong good ka ng ora mismo ra mong good ka na diretso. Ura mismo na yung mga ura mismo. asa man lagi ka ng ura mismo unsa man ang Kanang pinulungan kay. diretso ba? Dili. Ura mismo. Oh. Ora mismo baka nang karon na diretso. Kanang kuan unsa na siya nga pinulungan. Kabalo. So kung dili ka kabalo mga inana, dili ka dapat mag-vlog. Spaniards mo no? Ah, grabe pati lang yung song Spaniards mo. Sinitan din ninyo dahil. Ato lang kay dapat kung mag-vlog ta, kana pong maayo nga vlog lugar nga gwapo ko kuan. Ay, baka na ko eh. Ikaw na lang mag-vlog di. Eh, ano ko eh. Ay, malakaw na ko. Kapoy kay ganina ron data. Dili man good kay magagamit sa kanang laing pinulungan nga dili pa Pilipino ura mismo. Dili man na siya dapat manginana. Ura kag dili ka Pinoy. Kabayan sa. Ang dami kay wala kung kabalo sa nang kuan na pinulungan. Sorry. Ulit ah. Ulit.